Hi, may hapon mga ka-video, mga ka-YouTube. Welcome to my channel. Thank you kayo nga sa inyong pagtanaw. Og niya September karon, September 6, mga alauna kapin ang takna. Og dag-umon ang langit. Pero dili man, wala man gid mo ulan, dag-umon lang. Nag-video ko diri sa akong palya. Kay kani akong palya pang 8 naman ni siya nga bunga. Pero nagagmay pa man. Kung lupot to. Nakaring usa kay nara. Na mga pila ka kan kana gamay pa nakaayo ambot madayon pa ni ning putus ko na ko plastic ani gamay man na madayon na siya tulo ni ang gamay sagaran tulo ug madayon tong usa tulo mao ni siya ang gamay naman lagay dahon no? Akong saging ay nagpaabot na lang ko nga mapuso ni siya. Kuan na ba yan ni? Sana ni siya katuig kay gitanom ni nako August man. Na sana katuig August naman September naman taron na south man ko ni siya gud. Na po kay bag-ong gitanom nga palya. Sara man ay iturok. Andi ani nagitamnan ba ni nako bag-o wa man moturok ikaon man sa kanang mga ukok nga kanang sinaw ba ni dire nya labud dire. O di akong nakita ba sa ang bintaha di ay nga katong diha pa ni siya sa ubos akwa na nako ipasaka wala na ipaglaom mamunga niya sa diyang akong gipasaka nakahangir na sa taas so nakahangir pa to sa una nakahangir na mas na taas na ni siya nga mas mubunga gid ay siya makahangir kay kani bitaw ana ikapwalo naman ni siya nga bunga nakahangir man ni siya kay gasawod man ni siya sa ref ang ref gibutangan og mga panit sa saging mga tanang nga malata o gihakutan pod og yuta noon mga tanan nga mga lata dahon sa lubi nga malata ra una nga tanan nga mga malata ako gibutang dinhi na donut ato mahimong to siyang yuta nya mo ni siya nga ang tanom nako nga saging unya ang kanini asad siya mga kuan gyapon na mga malata nga saging nga gitagod na siya niya. Ang nakakuan lang nakakuan ani og direct jag tanom di ani kaunon sa mga kanabitong ukok nga sinaw yan apoy mga labod nga gagmay una nga sunod na ako tanom adto na ko itanom sa kuan kanana ang kanabitong cups bitaw sa plastic bitaw nga cups niya adto na ko itanom niya ako lang kuhaon igday na ko tanom para dili na kaunon sa mananap ang liso kay ang akong gitanom diha nang kuan man kay kaunon man nang lata kay kaunon sa mananap ang iyahang unod sa liso una di siya katurok sige bye no mga sunod buwan tapos siguro September makuha na nako ning ani dako naman siya ang kani asya gamay man siya na sige sunod na sad kani ba mura siya lipgos pero di man siya lipgos nindot kis kani as to sa adlaw dako ni kupos na siya o di man siya lipgos posible mo pug na lipgos diri sa lapu-lapu na lipgos mura di pa pud ihi si iro kay ang iro di man maabot diri pangihi. Ako nang kwaon ini kuan kay napula man nga
Ako rin siyang karon kay basin madunot hinoon ba na di ko kapusi noon. Ako na lang kaon kay mas unahan ako ang pula kay sa maunahan pa noon ko niya kadunot. Ay pag ako na lang unahan og kuha. Basta di bahalag di na kay damo dako. Kasi napula man siya. Aray. Oh, wala ako na lang ako. Kay aro mapuslan ako. Mauni. Kuning itlogan. Astari, gamay-gamay pa man eh. Ako na lang ko kay wa may paris. Kuning itlogan. Tulo pa lang kaadlaw size man ko ato nagvideo na pagka 9 kung gikuha kay napula man. Ani. Gamay pa man on di pag-ayo. Kuan. Pero pintahan alang gyud kay nakadaginot pa man gyud. Duara man ang nadayon murag gamay pa man tong usa. Murag klaro tong madayon to. Bulak na unta oh. Magmadayon lagi. Ang sabana. Daghan na kay nagbulak ang sabana. Madayon ba? Ado ka buok. Mauni ang akong na buok nga 5 kawa. 7 ka buok. Ang akong gidadiri sa kuan sa taas. 7 ra. 5 ra. Kay ang doa gihatag man ako dito pa ko sa atop ako gihatag ang iksan ako sa among silingan ang usa kang Yusiko usa nya ang ikaduha kay kang Raquel Olivar nya ang kani ang 5 ako ning ihatag ang Pastora Margie Bastasa o ang kaning usa ihatag ang Pastora Bibi. Ang kaning usa ihatag ni Pastor Edwin Abatayo. Ang kaning usa ako ni ihatag sa akong manghod Arlene. Kay amo nalutoon niya hapon ipaluto na siya kay tagaan naman ko niya. Apuyan mo kog luto. Ang katong usa ihatag to kang Miraflor. Mong silingan nga kung hatagan pero siya makaluto po, makatilaw siya aning upo gabi siya. Thank you kayo sa pag support sa akong YouTube channel. Ayaw kalimot sa pag-likes and share and subscribe. Thank you very much. Bye. God bless you.